Ako si Telma, ginaingon, ayaw gaksa ang problema ug ang stress. Gaksa ang blessings ug happiness aron aduna kay peace. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Oh, inita na ba yaon yok? Hay, Ay, mamahuay ta Tilma. anhilan ta dinhi, mayo kay landong. Grabe as init, mamaak, mas paanit. Mao lagi. Mao nga sige tag-inom og tubig onyok aron dili ta ma-heat stroke. Uy, sibako taon Tilma. O simba ko. Kaluoy kaha ni Ruby kung mamatay ta. Ay, luoy gitaon, luoy ka na siya. Bisag, papanghugas sa mga plato, di ka mao. Mao. Gitudluan, unta na siya pagkuhan ba, pagpahugas sa mga plato, ay tapulan kayo. Ay, Lagi tapulan sad lagi. Pastila. Mao pod. Nagsalig kay naaman ta nga muliho kay kapoy na ta sigig suroy ining atong mga butong. Oy, init pa kayo nya nag-abot ta tos bay na daghang hugas hunon nga mga plato. Pastila. Buhaton na lang aron nga dili samot kalabad ang atong Hapit na mo graduate sa grade 12, Ruby. Hapit na Judy King. Murag din ako maka-senior high ni da. Hala nga naman. Dadong ko sa kong angkol sa Davao, tabangon ko timan sa among mga durianan. Hala, ninduta Judy King. So, kanindot na, kapoy timan ng durian. Baho yung gayo. Ikaw, Ruby, matiwas ka? Mutiwas kog senior high, no? Unya, mag-college sad ko. Kay pangandoy man ako nga makahuman kog kurso nga nursing. Mag-nurse ko, dayon mo larga ko silang nasod. Mag-nursing ka? Diksyon na, di ka daan. Ay, way lami imong joking. Way lami, King. Wala, ito. Way lami, no? Kabantay ka? May pa ka kay mag-nursing pa ka. Naguna kang tabang sa mamang papa. Siyempre, uy, kay gusto kong mo-retire sa among kapobre. 2-5 tanan, Matelma. Ha? Ngano nakurat man ka, ma? Ay, kuan agining day usa ka libo ra maning halinamo sa butong day. Oh, ngita mo ipuno anak, ma. Mag-ampo lang tas Ginoo na makakita tag kwarta, day Tilma. Ay, na-stress naman ko onyok. Ay. Ay. Ayaw gaks sa stress, uy. Kanang stress mo? Ayaw gaks, ha? Paitan ng stress, gakos. Ipalayo tao ng stress ni mo, eh. Ikatawaran na to ang atong problema. Onyok, hunong sa ta, hunong. Ano naman, Tilma? Pitaka! Tanawa ko, niya may subi. Tanawa. Ay, kaluis na iya ini. Hala, unyok. Daghang sud na kwarta. Uy, hato ning iulis na iya day, uy. Unsa man, doon na ilanan nga siya mo itag iya. Daghang salamat sa inyong pag-uli ini pitaka ha, Sir Onyok ug Ma'am Thelma. Doon na pag yung mga maayo ug buutan nga mga tao nga niuli sa nakita nilang pitaka. Attention, Christina Chavez Serrano. Ariya sa station DWHP ang imong pitaka nga giuli nila ni Sir Onyok ug Ma'am Thelma. Magtiayon ni sila nga nakakita ug nakapunit sa imong pitaka, Ma'am Christina. Kabuutan ni Ma'am Christina Onyok. Di pa kay siya nga ano na nato ang iyang pitaka, Tilma. Nga, way nakuha, bisok usa ka gatos. Maong lagi, unya gihatagan taniyag 5,000. Oo, di ba 5,000. Di ba maayo ang Ginoo, ha, Tilma? Oo. Ay, hatagi unyag 1,500 si Juana Rube, aron mapunan tong iyang 1,000 nga imong gihatag niya. Kay naningkabot ba siya sa iyang pag-eskwela? O makahuman siya pohon, hayahay na unya to, Tilma. Kumuamban lang ka na ko, Ruby. Patilawon na ka sa wa pa ni mamatilaw eh. Sama sa unsa man ko na chigger. Aw ka nagong putahe nga. Makaadto kas langit. Wow! Grabe hagod kun mauna. Lagi! Unsa man, ha? Unsa man, need kag sampol? Tanaw ko ita. Magdako gaw to. Dadon na kas langit, Ruby.
Niya na tas kwarto, Ruby. Kwarto ni paingon sa langit. Chigger, kanindot ini kwarto ha, uy. Ha? Oo. Kondom ni. Kondom ni sa kong igagaw, Ruby. Chigger, Oo. Oh, ay, kadlok. nakadyan pa sa... Ay, kadlok. Chigger. Diretso na. Oo. Namugsa magkarabid, namugnaw, magka-relax lang, relax. Ako rin bahala ni mo. Pwede na kapatara lang ka. Chigger, Ihatuti ka. Iniguman na to. Karon sa man, karon magkasuway na Ruby. Nakakama ka? Ay, sus. Sa man ka, aron di ka mayas. Pirmi na ito mga nidini, okay? Ha? Okay? Okay naman kung igagawa nga nagamit ini unit. Okay na siya. Siba sa ba? Naunsa. Kung may tabo na, easy, pakasilong di ka. Hindi ka gagaw. Hain naman si Ruby. Alas 12 naman sa tungang gabi, wa pa magyud siya na uli. Kalma lang. Kalma lang yun, Telma. Pabuto lang nato siya. Oh, kaya si Ruby ka nang nanaog ka ng auto. Bebe, sugaton ko si Ruby. Ruby, anak. Oh, ganun karon ka lang na uli, ha? Duka na kayo, maoy. Gikapoy ko. O, diin man day kagikan na ka. Kinsa man tong sakyanan nga naghatod ni mo din eh. Oh, naunsa man tong bata? Luya man kayo siya. Diin man ka na ito siya gikan. Onyok, nabalaka man ko sa atong anak niyok. Permi man siyang nagluya. Dili na ganan mo eskwela o sige nang suka-suka. Nagduda ko nga mabdos na sa Rubenyo. Oo na chismis sa mga silingan. Nga mabdos ang atong anak. Unsa? Ginoo ko. Oh, mabdus ko. Unya unsa man? Okay na ka, ma? Ginoo ko, Ruby. Kadlawng dako manggawas na mis papa nimo aron lang makabaligya big butong para makahatag binimos imong panginahanglanon sa eskwelahan. Unya karon mabdos ka. Kinsa may amahan ana ha? Si Iking ba? Ha? Tubag! Di ako'y mahana na nung eh. Di ako'y mahana. Kinsa man di ay? Chigger. Ha? Jigger. Mao ba? Jigger? Asa na to na makita ang Jigger ha, Iking? Tuloy ko. Larga ang Amerika nang. Paghuman, kay bawo siyang mabdo si Ruby, larga na yun. Unsa? Niyok! Ngano na itabo manin ato? Ngano manin taon? Nakaguol, Telma. Gila. Dawaton lang nato ang tanan. Ipaasap man nato na sabi nga ato man ang anak. Naningkamot ang duha nga matagan nato siyang maayong ugma. Pero anugon lang kayo. Unya unsaon man ni Ron? Dili siya makapaso alang siyang graduation kay dako nagtiyan. Mawawa ko na siya. Gusto na. Telma, gusto na. Ayaw gaksa ang problema o ang stress. Hinoon, atong gakson ang blessing kay may umaabot na tang apo. O gakson ang happiness aron na tay peace sa atong pagpuyo. Asap, remember, asap ha? Always say a prayer. Laban lang kaya pong Telma.
Nga pagsuway lang ng kintanan ha, nga gipatagamtam ka nato sa kahitasan. Bisag pobre mi pero happy gihapon mi. Kay gihatagan man kami anghel nga mao ang among apo. Gipakigbatukan namo ang tanang unos ug bagyo nga niabot kanamo. Kay naara ang Ginoo nagauban kanamo. O ito mga kasama, ang kaagi ni Tilma, din hining tulmanon. What's the style? Bisag pobre pero happy is style.